Tut sa iyang buhing pulo magampot ta magson. Among Dios amahan nga labing gamhanan, dalaygon ka Ginoo sa among kinabuhi. Amo kang pasalamatan sa kalampusan nga among naabot karon uban sa tabang sa imong balang espiritu Ginoo. O para na mo giimbitar ang balang espiritu nga mga andam sa matag kasing-kasing ug unahon na Ginoo. Ang among focus, ang among panabot imong ablihan, imong masabton kagabion Ginoo. Yano nga masabtan pulong Ginoo. Lord, tuloy kami, tagai kami. Lord, kasing-kasing nga musabot, mudawat, nga malipayon sa imong pulong ug mas nulundon ni imo Ginoo. Lord, ang imong balang espiritu ang makahimo sa pagtabang pahinumdom kanamo sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw Ginoo. Lord, uban ni kami panangin ni kaming tanan wala kay labyan kanamo Ginoo. Bisan ako Lord nga imong instrumento ng kagabion magatabang giya mga uban ka sa pagdala sa imong puso. Salamat o Dios. Salig na mo kanimo ang tibukan Lord bisan ang among mga internet na signal, data man Lord ikaw lang ang saligan na kusog o tinaw ang among signal ni kagabi. Salamat po Diyos sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay mga igsoon, ang Kolosas 1:24 paingon sa 29 sa Bisaya nga version sulat ni Apostol Pablo ngadto sa Colossae sa Kolosas ang kastahanan dito uban sa lamdag sa Dios sa ingon dinhi ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo kay pinaagi sa akong mga giantos nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos ng mga pag-antos ni Kristo alang sa lawas nga mao ang simbahan. Ihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan ug gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Kaniadto gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay mao ituyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahagyanon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo na kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangya namo si Kristo ngadto sa tanang mga tawo. Gipahimangnuan o gitudloan namo ang tanan ginamit ang tanan namong kaalam aron sa pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios nga hingkod nga nahiusag kang Kristo. Naghago ako nga nikamot ako aron mahimo kini ginamit ang gahom nga gihatag kanato ni Kristo. So, kanang pulong sa Dios natong paghisgutan ug aging previous kay series man kini naghisguta na ang katawhan kitang mga magtotoo sa una dati kaaway kita sa Dios ug nahimutang friend nahimutang amigo ug labaw pa kay nahimutang yang anak no? Makasala kita sa una nahimo isa na itong unahuna buhat layo kita sa Dios kaaway niya uban salamat igimatarong kita sa Dios pinagi ni Kristo amigo na ug ang dasig ka nato nga padayon ta makigsuon sa Ginoo. So at karon sa atong title atong hisgutan sa atong basa si Kristo ania kanato. Ang kuha kami sa verse 27 si Kristo ania kanato. Kay maituloy sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa panagkatawan. So ni tinago mao nga si Kristo ana kaninyo. So diha po na akong gikuha na akong ulo title ni ini. Pasabot kini makaambit kita sa himaya sa Dios. Bahandianon ug mahimayaon nga tinago sa Dios. No? Nagpasabot kini. Yan. Naa siya kanato. So gi-preserve ni para sa ato nga mga nagtuo kang Kristo Jesus. Kaya ang Diyos man ang nagtago, so wag yung makakita o magkabalo. Gawas kung siya mismo ang magpadayag o magbutyag ni ini ngadto sa tao. No? Ang mga tao kay gusto man yun nila pagkaroon ng Diyos apan saan man nga spiritually blind man yun ang tao, spiritually dead. O makakonklude na din tao nga sumala sa ilang maabot sa ilang unahon.
Ang Juan 9:39, si Jesus mingon, "Mi ani ako nining kalibutan na aron sa paghukom, aron nga ang mga buta makakita ug ang kadtong mga makakita mga buta na pasabot niya mga igsoon niya siya lang ang makapabukas sa espirituano, no? Kato mga nagpakaroon nun, di gid niya padayon, no? Para sa ila dayag sa ilang kamaturan sa Ginoo, pero buta dai sila sa kamatuoran, no? Kay si Kristo lamang ang mapadayon. Kung si Kristo ana kanato kaninyo, napabay kulang igsoon. Napabatay pangitaon pa. Siya manluwas, siya Dios, siya creator, siya labaw sa tanan, tinubdan sa tanan. Una yan, buha ang tanan, ayaw lang si Jesus. Kay si Jesus, anaan na niya ang tanan. Amen mga ison. Si Kristo, aniya kanato. Una ang atong buhay paglaom sa umaabot kay Maya. Kini nga paglaom, dili lang niya pangandoy, hopefully, no? Na apan masaligon, puno ta sa paglaom. Full of hope, no? Hopefully, no? No? Full of hope. Masaligon, nagpaabot nga malipayon nga puhon na mahinagbo na to face to face ang atong Dios Kristo Jesus, no? Nga may sama sa iyang dagway, no? Ang paglaom sa himaya, kabahin niini ang atong puhon nga pagkabanhaw, ang atong dati nga pagkatao, dati nga way paglaom, ngit-ngit nga kinapagkinabuhi na karon na gihayagan na. Kristo na naa na sa atong sulod, sa atong pasikasin. Kung nasayod ta, na naapay, ang dili lang dinhin ng kalibutan na, naapay labaw pa na kinabuhi. Kinabuhi nga mahimayaon. Labaw pa sa maabot atong imahinasyon mga iso. Ang Ginoo, Jesus, kaya ta niya luwason, kaya ta niya baguhon, tanang kalisdanan, kaya niya sulbaron, tanang pangitabo, kaya niya ipanay para sa atong gayuhan. Una mga iso, si Kristo ani nato. Unang giingon sa pan nga pag-ani ni Jesus, gipropesiya na Emmanuel, no? God is with us. Nagpasabot nga ang amahan na muanhi magpakita magpailaila siyang kagalingon, no? Sa dihang niingon si Jesus sa mga tinanaan, bisan kinsa ka nakakita kanako na kita usab-sama. Dili lang kay kana God is with us. Nagpasabot usab nga si Jesus nagpailaila na siya kauban nato. Gani sa ingon sa iyang mga tinunan, na ingon sa sulat ni Juan, nahimo siyang tao, may puyo uban kanila kay sila man ang literal gyud nga na naagid na uban kinila si Jesus. Sa ato ang balang espiritu man ang puyo, no? Kauban gyapon nato, no? Sa iyang God is with us, nagauban sa kanato. Nakasinati siya kauban gyud na nahimo siyang tao, mukaon siya, matulog, kapuyo, no? Nasinati po niya mga maayo nga tao, nga dautan, no? O dugang pa nga pasabot nga ang Dios aniya kanato nagpasabot nga si Jesus iyang kagalingan iyang gihatag kanato aron ta ma-rescue aron ta na mahatagan ang atong kahimtang pagkawala gyud paglaom. Siya nahimong Emmanuel, ang Dios uban nato ug aron mabungkag ang gahom sa sala ug ang kamatayon nga nagulipon kanato. Dili dapat niya ni kinahanglan ng buhaton ng ano man hayahay naman siya sa langit ng anak sa Dios, no? Nganong kailangan pa mag-antos pansalamat sa gugma sa Dios, no? Sa iyang grasya, sa iyang kaluoy na taliwala nga hostisya siya, no? Silot siya sa sala apan ang iyang gugma dili sa pwede nga kalimtan na lang, ha? Ngunang sa kanta na nindot nga kanta nga atong na uh, nagabalik-balik ko sa akong mind, na kanang title nga imong gunit, no? Gibuhat mo ang tanan di man unta kinahanglan gug mga imong gipalapag
imong gi-display, imong gi-demonstrate para kanamo kay imong mga katawan, no? Para kanamo nga no, di ba si Jesus, no? So wala pa nabuhat bisan unsa ang pulong diyan, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios ug ang pulong nahimong tao puyo uban sa mga tao, no? Apan ang mga tao wala mo dawat din siya dawat ug isalig kaniya gihatagan ng katungod mahimo niya mga anak na. So gi gi gi-display yang gi-demonstrate yang gilapag yang dako pagkadako sa gugma dito sa cross aron sa pagluwas sa mga tao, dili sa mga buutan kundi sa mga makasala kay wa mo buutan. Sa una dugang pa ang ima ang God is with us, ang si Kristo niya kanato, nagpasabot nga na ang amahan, na ang anak, na ang espiritu nagpabilin uban kanato. Di ba si Jesus nahibalo man siya nga siya magbiya dili sa yuta human sa iyang mission, no? Mubalik siya sa langit na at saksihan gyud, no? Human siya mission ibalik pud siya sa langit. Pero ingon siya siyang saad nga magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan sa panahon, no? The end of the age, no? Pero wadto man siya sa amahan, nagaling ko dito. Nagsaad siya nga magauban kanato. So unsa nga paagi ning matuman? Matuman ni pinagi sa presensya sa balang espiritu nga nasa tong kinabuhi. Sama nga ang amahan, anak ug ang Espiritu Santo. Ayun ang Trinidad sa atong kinabuhi tayo. So muna ang ngayon ni nato siya daigo kay dili gid niya biyaan ug kalikda. Bisa naaman sila sa trono panang balang espiritu nagapuyo nagatiman kanatong iyang mga anak, na ang iyang gingon I am with you always, dili usahay lang, dili usahay lang ang Dios na amo nang di gid pwede nga wala tay Dios karon kay, no, namatay ang atong Dios or unsa ba napay gilakaw atong naa siya always, no? Naa siya always ang atong Dios. Munang sa atong pagkinabuhi usab, dili ra pud nga ang Dios nato pag panahon sa prayer meeting, panahon sa Sunday na service worship, no? Kundi ato siyang hinumduman sa tanan natong buhaton, tanang adlaw panahon ug siya nagaingon tutulan ta niya sa matarong nga dalan. Siya ang mutulid mo paayo sa atong pagsubay sa dalan nga kahimud-an sa Dios na ana mabasa sa Proverbs chapter 3 verse 6 mo sa si Kristo aniya kanato wala giduphan ta niya ug ang iyang pagkamatarong imputed in us. Iya tanggib matarong ang iyang pagkamatarong magpunta kanato, no? Si Kristo nagpuyo kanato pinagi sa balang espiritu mo pasalig niya sa umaabot nga himaya ngadto sa eternidad. Ang pagbaton kang Kristo mao ang pagbaton sa kinabuhi. Kay kung wala si Kristo, wa gid tay kinabuhi. Creator man siya, dayon sa espirituhanon usab nga bahin, siya usab ang nagbuhi sa atong espirituhanon nga bahin. Si Jesus mingon, ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Di mo to na Jesus, walay kinabuhi, wala sa eksaktong dalan o wala sa kamaturan. Ay nga na ka simple ang tulong sa Ginoo, no? Kaling dili makasabot ini kung wala malamdagan, wala magrasyahan, wala padaygi sa Dios. Ang iyang presensya sa atong padayon nga pagigsuon kaniya mo nay makawala sa atong mga pagduha-duha ni kinabuhian. Magpabilin na kita kaniya sumala sa kanta na wala tay angay nga kabalag-an kay siya nga nagpuyo kanato makagagahom sa ngatanan. Amen mga igsoon. So ipahayag ni Pablo ang ibong mensahe plano sa Dios na gihimo kini sa Dios nga bukas na sa tanan. Sa una pinago nga plano diya na ning padayag ang umaabot nga paglaom himaya o ang Dios ang iyang plano nga magpuyo ang si Kristo sa kasing-kasing sa tanan nga mosalig kaniya bisan mga dili Hudiyo na bisan mga Pilipino
No, kabalutan ni anak mga igsoon, ug nasinapi ba nato ang gugma sa Dios nga nagkalingkawas kanato gikan sa pagkaulipon sa pagkamakasala. So, ato man ang nasinapi, wala na nagitago sa Ginoo kanato. Dili po nato na itago sa atong isig katawo, hinuon ato lang ipa ambit kanila iso. So, muna si Kristo niya kanato kuna naay kalipay sa pagsakripisyo. Si Kristo niya kanato naay kalipay sa atong pagsakripisyo sa atong pagpangalaga. Verse 24, o karon ni kalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaniya. So, si Pablo isip sulugoon sa pagwali sa ngayong balita sa luwasan, malipayon sa mga pag-antos. Kuyaw ni nga pagkatao, no? Imbis nga nag-antos, nalipay na may noon, no? Asa ta kitag tao, ana, ng igsoon nga, nalipay, taliwala sa pag-antos. Mostly, mga kasagaran, Kristohanon lang, no? Kaya ang mga tao nga nasa nag-antos, pero dili Kristohanon, kasagaran, ana, bad words ang manggawas, no? Mga bad words. Ganyan, mga igsoon. So, muna tungod sa katawhan sa kulusas, ang mga magtotoo dito, iya ning gihimo, nung nag-sacrifice siya. Sa di ilang gihimo kay Pablo, isip alagad, wala man, no? Diba? Kung sa may gihimo sa mga magtotoo, anong manay, mag sakripisyo mo ng antos mo ng mga alagad, wala. No? Pero ang Ginoo, naay, dako, gihimo, pinaagi ni Kristo dito sa krus, na puyo, sa matag tao, na may dawat ito. Nagakalipay, taliwala sa pag-antos ng mga alagad. Iminigson, ang 1 Peter 4:16, apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakastahanon, ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati, Ginoo ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon, no? So naagayon ang pagpasalamat. So mag-uuli ka na ang pasalamat. So malipayon, no? Malipayon taliwala sa iyang pag-antos isip Kristohanon, isip alagad na isip na aron pagbira, paggiya sa katawan balik sa Dios. Ang iyang pag-antos daw aron makatabang sa paghingpit sa wala na matapos ng pag-antos ni Kristo alang sa lawas nga maong simbahan. Kung isgutan nato ang salvation, it is finished, no? Titilis tayo na 100% completed. O di na ta pwede nga kulang naman ang gibuhat ni Ginoo sa cross. Dugangan ako ginuotan, dugangan ako takugi, ha? Dili mga iso ang sabot, no? Nasa pagpangalagad nato mga iso, labi na sa atong pagdala, pag-evangelize, pagdala sa mga balita sa kaluwasan, dili gyud malikayan nga naay mga pag-antos. Sa panahon sa atong pag-antos, gibati usab kana ni Kristo Jesus. No, sa diha ang mga Kristiyano nagpagamit sa Ginoo, nagasangyaw sila may tungod kang Kristo, may tungod sa gospel, unsa nitabo? Gilutos silang maayo ni sa ulo. Namoy na imong writer ni karon na sa ulo or Pablo or Paul, no? Iyang gigukod, gipaantos gani saksi siya nga gibato hangtod mamatay si Stephen o si Stephen, ha? Dihang gilutos niya pag-abot sa Damascus, nahinagbo niya ang sulaw kayo nga hayag. Sa tingog niya namulong, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako. Ang unang igsoon, nganong siya man ang nasakitan niya ang mga Kristohanon man ang gilutos tungod kay ang mga Kristohanon na iyang mga anak nagdala sa iyang ngalan, nagdala sa pulong ug kana iyang giangkon kasakitan. No? Gibati niya ang atong pain sa panahon sa mga pagsakripisyo, pag-antos diha sa ministry. No? Sa bisan pa man, una nga nagakalipay, nagalahutay, taliwala sa mga pag-antos. Kay naa si Kristo, nagalingon, no? Naghatag og uh, buhing paglaom, buhing panglantaw nga makasmile taliwala sa kasakitan mo ison kay nasayod kita sa paggamit sa itong kinabuhi pag share na to sa mga tao kini masinati sa nila si Kristo nga aniya kanato mapago ilang kinabuhi ug madala usab sila ngadto sa kasiguruhan sa gingharian sa Dios. Una ang pag-antos ni Pablo sa dili surprise, no? Okay, sa Acts 9:15 sabi ang gisugo niya yung bupeta ang Ginoo mayon
adto siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili-diyo ug sa mga hari ingon man sa katawan sa Dios. Ang 16, ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pag-antuson tungod sa akong ngalan. Dili na surprise, no? Naana ang gayon ang pag-antos kuno na siya. Package na siya pag magpagamit ta labi na sa evangelism. Magpagamit ta sa pagsangyaw sa balita sa kaluwas. So kanato usab dili na usab na surprise kay ang John 3:16-33 gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamong kalinaw pinagis sa inyong pagkayo sa kanako paantuson mo sa kalibutan ayaw apan ayaw kamo kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan, no? Peldiro nakigbatok ang kalibutan pero mana siya los batos, no? Magkig-away pero pildi na silang daan nga naman nabuntog naman ni Kristo. Nagmadaog naman si Kristo. Ang Acts 14:22, ilang giligo na mga magtotoo o gidasig nga magpadayon diya sa pagtuo. Ningon sila kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalistanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa atong pagpangalagan na ngayon ang kalistanan. No? Gusto ni Kristo nga ang tanan gayod no masangyawan, moduol kaniya maluwas nang siya mismo nagapadayon sa pag-ampo. Si Pablo nakaambit sa pag-antos ni Kristo bisan kita ng mga sumusunod nga nangalagan. Kabahin ko sa teamwork, participating sa piring ni Kristo, may tungod sa ministry of reconciliation, mabalik ang tao ngadto sa Dios. Ang pag-antos ni Kristo nakatabang, ang pag-antos ni Pablo nakatabang. So, kita usab, no? Ang ato mga pag-antos makatabang usab aron ang katawhan masiran, maabtan sa mensahe, madasig ila-ila nila si Kristo Jesus. Dili ang atong kapasidad, dili ang atong dahom, dili sa dawita mo share, kundi sa gahom, sa pulong sa Dios nga atong gipabot sa matag tao. Ha? So tanan-tanan alang siyang lawas nga mao iyang simbahan, siya man gani nga ulo nagsakripisyo. Ha? So si Pablo nalipay sa mga pagantos. Kita usab sa panahon kita usab tambok diha sa mga pagantos tungod sa atong pag-alagan. Pagdasig igsoon nga padayon ta sa pagmaya, pagkalipay. No? Sige, pasalamati noon nga Kristohanon ka. No? Pagmaya, kalipay. Mga Kristo, mga katarungan nga nung kita magpadayon sa pagmaya, nga igsoon, kaysa dihang nag-antos ta sa pagpapangalagan, kanang tanan na ay kalabutan ang Diyos. No, naa siya kalabutan niya anak. No, to, no, dili ta ingon nga mas sa maning nahitabo nako nangalagan mo na to dili na usa ka surprise kun dili plano o uh, purposeful, no? It is purposeful, no? Dako og tumong, dako og tinguha kabahin ilang bigit kana sa katuyuan sa Dios sumala sa kabubuan sa Dios ang atong mga pag-antos mga Kristiyanon labi na sa atong pagpangalagad digid pwede igawas sa kabubuton sa Dios. So, padayon ta, keep on rejoicing because ang atong mga pag-antos, ebidensya nga kita nahiusa diha kang Kristo, nagpasabot nga kita dili lang sulo nga fighter na ang Dios. Naga-ligon, naga-assured ka na to, nga puhod, labaw pang himaya, thousandfold of glory ang atong mga no? Sa takna sa labing dako nga pagsulay adunay usa ka dako nga paghupay sa panahon sa atong mga pagsulay na apoy dakong paghupay na ay great na support gikan sa langit gikan sa Dios. So, mahimo nga magunahon na ta karon nga siguro na ko makaya di na ko magwanta na apan kita kung anaa kita kang Kristo no, makahimo ta sa paglahutay taliwala sa mga pag-antos makahimo ta nga malipayon tungod kay siya naa nagauban kanato. So tinguhaon lagi nato kanunay ang makapadayon sa pagpangalagad, pagkinabuhi nga balaan, pag pag-preserve, paghatod sa kamaturan,
pagsangyaw kanunay kay kinahanglan ta sa insakto nga nana. So keep on rejoicing, no? Taliwala sa mga pag-antos kay ang Dios mahimaya niya na. Mahimaya pasabot nga nalipay siya, nahimuot siya, no? Natagbaw siya sa atong pagpadayon, pagkalipay sa pagpangalagad taliwala sa mga kasakitan, no? Kay kana pasabot niya gitagaan na to siya labawng bili, no? Na nga dili lang kini sa mga butang sa kalibutan nakadepende ang atong kalipay kundi didto sa iya nga pinugdan sa tanan sa padayon sa kalipay na kay siya atong faithful creator nga buatiman gayud sa atong kahimtang. So padayon ta sa pagtugyan sa atong mga matag usa mga diha sa Dios kay siya matinud-anon kanato. Gibuhat niya kita alang siyang himaya siya matinud-anon kanato mga iso. Musalig lang kita kaniya pag kita makapadayon sa pagmaya taliwala sa mga kalasdanan. So si Kristo ang niya kanato naay kalipay sa pagsakripisyo ug karon naay dala nga kaayuhan. Verse 25, himo ako sa Dios nga sulugon sa simbahan ug gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Naay dala nga kaayuhan, alang sa kaayuhan. Mayong balita, good news. Ako'y dala nga kay or daog ka, no? Champion mo, ha? Di klaro ni Pablo nga Dios ang naghimo niyang servant para sa simbahan, para sa katawan sa Dios. No? Sulugoon siya sa simbahan. No? Dili siya tanugo sa simbahan. No? Dili siya demanding sa mga member, no? Kundi alagaran niya ang member. Pag-alagad niya kabubuton sa Dios. Kana ba ang gisangon niya sa matag usa sa atong gampanan kana ug atong ihatod ang makaayo sa atong isig ka Kristohanon isig ka tawo para gayon sa ilang kaayuhan. Itahasan siya sa mensahe sa kaayuhan. Sa ni ang bahandianon may mayaon nga si Kristo Jesus na ilang paampitan, ilang may balaan nga naa kini mokuyo kung tinud-anay kinasing-kasing kini dawaton sa mensahe nga kayuhan nga si Kristo bahandianon kay siya Dios, siya labing kamahanan, siya mabubuhat ug sobereign sa tanan. Sa pangahimaya ang kaayuhan nga ihatod sa mga katawan aron masayran nila na kita mga anak sa Dios. Pag kanindot kita masayod nga kita anak sa Dios, no? Labaw pa ta sa mga anak sa mga dagkong tao, no? Dito sa kalibutan. So, una mo si Pablo iya gayon sa i-present ang natibuk-an sa pulong sa Dios. So taas niya po no? Na kinahanglan ni og kuan siya discipleship. Kaayuhan ang hato dili kalistanan. Dili pugaan sa mga panginabuhian, ha? Dili tuokon sa mga pagtulunan. So dili kaayuhan sa alagad. Dili mas maklose sa alagad kundi sa Dios. Lalo ng tao padulongan to sa Dios. So, kaayuhan ang dala, comfort, spiritual growth, maturity, na ang sakto nga motibo sa mga alagad sa Dios. Pag lahi gani, pwede na ta magduda. Pagpantay ta, ug labaw sa tanan iyampo. Then mga action ang usabang alagad makabalik, makasubay sa insakto nga dala. So, kana si Kristo gayon isangyaw itudlo ipahimangno ingon diri sa 28 busag isangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao gipahimangnuan ug itudloan namong tanan ginamit ang tanan namong kaalam aron sa pagdala sa tagsa ngadto sa Dios ug nahingkog nga nahiusa ng Kristo. So, dalhon gayon giya padulong sa Dios. Kristo man si Jesus man pumaagi na muna pahalang magsakripisyo si Pablo basta kay iya gayon nga ibalita sa uban ang hinungdan sa iyang dakong kalipay. Dili makalupig
katabon ang kasakit sa kalipay nga iyang nadawat sa gibuhat ni Kristo Jesus. Murabag kung nakadaog ko sa badiha na dula iya gid nang ipanabi ang kung makadaog og kanang kwarta dako-dako mahadlok og tabi no kay basig tulisan o patyon kanato pod nga nagdawat kay Jesus labaw pa ta sa nakadaog og dako bandi no kuyaw pod kun dasig kayo ta manabi ta magsangyaw no kay sa ubang dapit dakpon paantuson man ang mga kuan kayo kanang yawit kayo mahitungod na Ginoong Hesus dili mapugnan ang ilang kalipay nga ilang panabi sa Jesus no ang kalipay nga yung nadawat mo ay nagmotivate kang Pablo nga masangya gayon so kana usab atong ang kinabuhi so ipahimangnuan tutluan naagid ang kanan ni na discipleship no sulat lang pero naay discipleship gyud nga mahitabo so sama usab kanadto produkto sa mga pinili sa discipleship so mga sa atong prayer na discipleship mabalik na to so kadako kay nagkahimuan kanato nga mga Kristiyano so resulta pagtuo sa padayong pag-igsoon kay Kristo magpabilin kita na makatubang sa Dios kabalaan pabilin kita nga ligod sa pagtuo so mag mature diha sa pagpagayo sa kang Kristo so mahingkod gayon di man perfect pero nagapadayon sa relasyon sa Dios sa pagigugma kaniya paningkamot sa pagtuman sa iyang tawag uban sa iyang tabang so muna si Pablo naghago naningkamot siya mahimo kini ginamit ng gahom nga gihatag kang Kristo gihatag ni Kristo through Christ powered ang iyang presensya ang iyang tabang gisangya si Kristo mag-uban si Kristo ug sigurado nga mamuhat si Kristo nang dili nato i-underestimate ang atong mga kasangyawan ang nagagustadihan murag wa may lihok kanus pa ni mga tao nga usap dugay naman ni sila isangyawan no basta kay atong nasangyaw si Kristo basta kay nag-uban si Kristo ug mamuhat si Kristo sa mga tao dili na nato part na ang Ginoo na ipasa Dios na to di pod na yan bahala na mo dili pod marka bahala ang ato pagsangyaw basta kay ang atong part natay effort natay pursue no sa tabang sa Dios natay sacrificial love no kay kaluyan na punta sa Dios pamoy punta nila ha ang Hebrews 6:10 na to 12 ang Dios makaya ngayon dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong pagigugma kaniya ninyong gipakita diya sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig katestanan so naa na gid sa una no ang pag pinabangay na dako amo tinguha ang tagsa-tagsa kaning magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang ilaw first dili kami buot nga magpinapulan kamo gusto kami nga may sama kamo niadto nakadawat sa gisaad sa Dios hinagi silang pagtuog pa iyo gusto gay ni Pablo nga makita nga magtotoo nga muhamtong sama kaniya ang kinahanglan nga kita maningkamot sa atong espirituhanong pagtubo ug makugiyon ug makananayon kasama sa mga atleta ba nga may pagbansay yun exercise training na atong sa likway ang tanan nga mga makadaot ng mga makabalda sa atong training ato ng dihaan sa likway walaon dili focus no? Magmakugihon sa makananayon uban sa tabang sa through Christ power presence ug ang iyang tabang no? Dili ta maningkamot sa atong kagalingon lamang kay wa gyud may kahimuan basta spiritual ang pag-usapan no kinahanglan natong mutap gyud ta sa kaalam sa gahom sa espiritu sa Dios nga mo nay mulihok kanato diha ta makakaton diha ta molambong matag adlaw diha ta ma-motivate sa gugma na dili sa kahadlok sa garbo so muna suod si Kristo ang atong pinugdan na naghatag kanato kusog aron mahimo ang tanan nga gitinguha na unsa kita mamahimo so muna ang mensahe ni Kristo para sa tanan pahimangno pagpasidaan pagtudlo kung
pasidaan lang ta sa tao pero walay bahin si Kristo. So maalanganin na noon mapadulong sa walay katapusan ng pag-antos. Maalanganin na nung tao basta mo pasidaan gani kita kabahin gayud si Kristo sa atong pasidaan. So, sa atong teksto puro gid Kristo no pag-antos ni Kristo, mensahe ni Kristo, gisangya si Kristo, nahiusa si Kristo, gahom ni Kristo, so Kristo gid halos no si Kristo gayud ang unod sa Bible, ang unod sa mensahe. Kung itudlo kanila nga mga kaplag sila sa kaluwasan pinaagi ra gyud sa pagtuo kang Jesus. Yan yung nagsuon. Bisan dili ta master mo sangya pero makabalo man tani ini. Is Jesus ang kinakaluwasan wala may lain. Tuugi sige nang Jesus kinasikaso. Sa kinsa man ang naa sa atong palibot nga kinahanglan nga makadungog sa mensahe na dili na kinahanglan nga master pa ta na sangya. Bisan ato lang isulti nga tuugi sige nang Jesus. Maluwas ka. Ano na ni Pablo, tuuhi ang Ginoong Hesus, maluwas ka. Lakip ang imong panimalay. Kung imong mga tanang mga tao mo ni Jesus, urot yun, tanan, makaangkon sa kasiguruhan sa kaluwas. Kung kinasingkasing. Meaning sa sa kay si Kristo namuhat ang Pablo ug iya kining gitabi sa uban, he tell others kita pod namuhat ang Dios kanato adto sa kana nga i-share sa uban. Sa atong pag-warning, pag-tudlo, pagsanyaw, kung ano sa ang gugma. Uban ang kaluoy, hindi po kay hadlokon. Wala, kung impirno yun mo. No? Dili po siya harason o insultohon. No? Labi na, naamang yung supak anak, manghinaway, mga pilosopo. No? So, dili lang po. With love, ang atong pagpaabot sa atong panapos. So, ato na masabtan nga si Kristo ani agad kanato nga mga nagtuo kaniya sa kaniya kasi siya nga na kanato bahati anon mahimayaon pagkabulahan nato igso so naa gayon nakita nato ang kalipay nganong nagsakripisyo ang mga alagad ug sila dala nila ang kayuhan si Kristo gayon ang ilang sangyaw gitudlo og gipahiman salamat sa Dios sa iyang pulo magambuta labing gamahanan nga Dios among amahan daghang salamat Lord God sa imong solido nga pulong na naabot sa among karon tabangi ang matagos sa kanamo nga kini mahaluna gayod sa among mga kasing-kasing na nga dili kini ulabay nga kawang lamang walang espiritu magapahinumdom kanamo sa among pag-apply niini sa among pagkinabuhi Lord tabangi kami Lord nga kami mas nulundon sa pulong nga gikan kanimo sa makanatay at tabangi kami nga mga malabuon spiritually. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Dalay ka ng Diyos. Mga